Usa ka labasera sa Barangay Buaya, Dakbayan sa Lapu-Lapu, gipusil patay sa duha ka wa mailhing lalaki nga luwan sa motorsiklo. Padayon pang gisusi sa kapulisan ang posibleng hinungdan sa maong krimen. Samtang mga kabanay mipatimaw nga way laing kabangi ang biktima apan ilang pagduda nga posibleng adunay laing labasera nga maoy nagpaluyo sa maong krimen. Si Luan Mirundina sa report. Gitabangan pa pagpalingkod sa mga kabanay ang 41 anyos nga si Mary Jane Dinagit samtang nagpaabot sa ambulansya. Nahiagom og samad sa buko-buko si Mary Jane nga milapo sa iyang dughan. Human po sila sa duha ka wa mailhing mga lalaki pasado alas 7 kagabi sa merkado sa Saak, Barangay Buaya. Matod sa mga nakasaksi, dinhi niining bangkito naglingkod ang biktima og nagatubang paingon ngadto sa iyang tinda dihang naabot ang duha ka mga suspitsado luwan sa motorsiklo. Gikatahong wa mi kanaog ang mamumuno og igo lang gipadulan ang biktima og dayong pusil sa mausa ka higayon og misibat palayo. Ang katong nagmotor nihunong diha ana tungura kay dire mo galing ko mo ane. Ya paghunong niya, mao ako nabantayan buto, pagbuto mo nakitaan ko pusil man. Kay si Meridi ato gipusil. Wa po kabanta sinaong lagi kay lisod ba kay basta daglit gani. Nadangat pa ang biktima sa tambalanan apan hingpit kining nakutluan sa kinabuhi. Matod sa iyang igagaw, walay laing nakabangi ang biktima, gawas lang sa laing labasera usab og isda sa dapit. Kini ang usa sa mga gisusi karon sa mga sakop sa Station 5 sa Lapu-Lapu City Police. Gahapon good, alas 2 hapon na siya nag confrontation dito sa barangay. Ang ihang kakontra kay si Virginia Arnold. Usa pa na sa mga anggulang mong itanaw nga sa motibo sa pagpapamusil. Pero dili pa may ka-conclude kung mao magid na kay wala pa man ni makakuan sa mga investigation. Naglalis ram na sila pero dili wala man sa ni kakuan nga mao ginay nagkuan kay pobre ra sa gid taon kayo. Hustisya ang panawagan sa mga kabanay sa biktima. Sinsya lang sa siya ba? Kay kaluwi sa kong igagaw. Inosente kayo ilang dipusil. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besdak.